Itong arion, itong amigong gwardiya, mga kandos, Bulanos. Central. Kukuk! Central. Ha? Wala na, Central. Inyo lagi? Bangga na ba? Central proceeding atong Ambio 8 sila Central proceeding sila. Padugon, padugon lagi. Bulyong. Asa mo ka nagkapitan ng radyo? Sa kuwang amigo naman nga kuwan. Tanod. Tanod? Asa Sierra Central. Asa ka sa nagkuhan? Central. Ikaw di sa niya ni Kuwabod. One Shin? Kuwan eh. Barator na eh. 700 ang palitan eh. 700? Pero gwapo kayo. Kuwan na kayo. Taas labay ni? Oo. Eh. One Shin nga brand? Wansing. Magbuha kay One Birsa? BMW ito yung muha. Birsa to Birsa? Mas mahal di pabilin sa kuwang misis kay lilig kami na mga Wan. mga Balita. Karang kada bitaw mga balita nga Oo. direkta. Dili nang imurajaw kay naminaw kong balita. Ako sunog sa Betty, wag ko kay baw nga nga natin sunog sa Betty. Siya na kay baw. Siya naga. Naminaw ito. Sunog Betty mo kay baw maka. Di balita mo ko sa radyo. Pagpatay. Di na maminas. Ardioy. Na. Tubig. Bro. Di na maminas doy arte. Ari radio minaw na. Oo. Yan, guys. Kato na nagwala sa katlan, lapis ni kay baw po siya. Naubang kong pulis kay na lalaki wala sa katedral. Iya Oh. gawa ng kumabka sa radyo. Radyo. Sa hay. Bilin niya. Sa hay iyang ipabilin. Okay po na kayo na emergency to. Inyo ha makatawag ko sa bayan na ano. Subuan na lagi ko sa paggamit ng radyo. Muplitan lagi ko, one boping. Bauping na, lami bauping po. Gwapo bauping. Na siguro pang barato. Ana sa kuan, ana sa are bang aring ilahang kuan gid nila. Kini Jersonic lagi. Jersonic nga dia. Ay tag libo kapin dia. Na ba? Na amo to diri sa una, wa man. Kanang atbang basa. Kanang tapat na sinjud sa una. Na amo to namriyod sa una. Pero wa na maron. Balhin asa ka tibalhin? Daw lagi po. May to kay brato na to. Na, online matay magduduha mago, matay mapiki, mga niyatis. Online no. Online no. Basta niya inigare Basi niya dili pa dili mo. inigare nagtingog di mo do HP hinuon ang gidangat ano. Ako ang pasultihon no ana no. Nagirigabre mo radio ba. Ako ang pasultihon patay na nanay. Impas. 21. Ayaw 21. Balik. Balik na ikuha ng cellphone ko kung na radyo. Pero dapat. Diri Sige sekarang kay itim naman. Ikip ko sa kara no.